11 anyos nga batang lalaki nga nagduwa sa kasagbutan sa sitio Hubasan, Barangay San Juan, Sugod, Southern Leyte, napaakan og bitin. Pipila ka oras namatay kini. Ang report ni Femari Dumabong. Kini si Johnson Coyno, kamanghuran sa 7 ka magsuon kinsa pagulagway sa mga igsuon nga iguraon tangga duwa niadtong Sabado, Agosto 5 diha sa Kalibunan sa Barangay San Juan, Sugod, Southern Leyte. Sa dihang kalitlang kini nga napaakan og bitin, wao sa basuta sa pamilya kun unsa nga klaseng halas ang nakapaak. Gidali nila pagdala sa Sugod District Hospital ang bata, dihang mireklamo na kini nga maglisod sa pagginawa. Apan kay way anti-venom medicine ang tambalanan, dadun pa unta siya sa Tacloban City. Apan samtang nagbiyahe, nakabsan jud kini sa kinabuhi. Sa iyang death certificate, cardiorespiratory arrest secondary to snake bite ang hinungdan sa kamatayon sa bata. Ang mga igsunog inahan sa bata di pa makadawat sa kamatayon ni ini. Usap pa kanang among sa Sugod Southern Leyte kailangan nagnaay anti-venom sa mga inganang klaseng mananapa aron walay kay daghan na kung nahitabo mamatay kay anti-venom na duwa lagi to pa sa Tacloban wala sa Sugod daghan kinabuhi nga ubot. Karon nasaksi na dugong isuon. Samtang tungod sa kalisod sa pamilya, nanawagan og tabang pinansyal ilabi na sa pagpalubong sa bata. Panawagan sa pamilya sa biktima sa kagamhanan nga unta adunay mga anti-venom medicine bisan sa mga district hospital. Hinuon matod sa DSWD8 nga gihikay na nila karong adlaw ang tabang pinansyal nga ipadangat ngadto sa pamilya. Samtang ani itambag sa usa ka doktor sa publiko sa first aid nga himuon kun mapaakan og halas. First aid kita naman snake bite, so after mapakan, palingkuro na siya or pahigdaon. Neutral position niya ba, dili siya struggle. So once makalihig na siya or makalingkod siya, hugasan lang to ang iyang samad, pinaka ng soap and water, then butangan siya ng antiseptic. Kung na-dollar siya sa hospital, then dalo na lang siya sa hospital. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.